this mic. Mayong hapon Davao del Norte. Welcome sa atong kapihan sa Davnor. Huwebis, og ako kamong giabi-abi alang sa atong importante kayong panaghisgot karon alang sa kalambuan. Ang atong kapihan sa Davnor medyo na delay lang taog dutay tungod sa importante kayo usab nga mga uh, kinahanglan nga tubangon sa atong bisita ang atong amahan sa probinsya apan mapasalamaton ako nga niining hapuna kauban nato ang mga kauban sa Quad Media uh, broadcast sa panulat o bisan sa mga bloggers, Salamat kayo sa inyong pagkaanya din. Hey, sa bako nga kauban ako ang media kaniadto apan karon Siya sab ang committee chair sa media affairs, uh, board member uh, Roger Laguna. O siyempre, ang atong provincial Administrator Engineer Jean Rabonos. Sa atong kapihan sa Davnor, gikan pa 2004, o buot kayo na mo ang muhatod kanunay sa inyong tagsa-tagsa ka mga sa kamatuuran, ilapin na sa impormasyon labot sa kalambuan. Kay kami hugot nga nagatuo, nga ang balo sa kalambuan katungod nga inyong masayran. Busa Davao del Norte, sa makausa pa, mayong hapon, o uban ninyo ako, alang sa panaghisgot, alang sa kalambuan, kauban. ang kuya ng masa, gobernador ng masa, Kuya Gov. Edwin I. Hubahib. Gob, palihog alang sa imong pagbatik uh, pagbati sa atong mga tigpaminaw. Live kita karon sa Dabnor 48, Channel 48. Mayong hapon, Lunisito. O mayong hapon sa Tanan, o labi na mayong hapon sa Tibok, Katawan, sa Davao del Norte. Okay, salamat kayo, Gob. O uh, nalipay ko nga si Gob ang unang nagtawag na ko, talag sa uning ala nag <laughs> Yun na pa di ay, ang ato ang kapihan sa Davnor, gawa sa ato ang Davnor Channel 48, live usap kita sa Facebook, o tungod kini sa uh, hugot nga suporta sa provincial nga administrasyon ni Gov Edwin Hubahib, sa provincial administrator, sa vice governor's office o ang mga department heads, naghimong posibleng ni Hangtod Karon. O Gov, dili ta magdugay tungod kay nahibalo ko nga apiki kayo ang imong mga schedule Nahuman human na ta og libot sa 11 ka mga LJOs alang sa ato ang panaghisgot alang sa kalambuan ang katuyuan atong tan-aon ang mga potential tourism sites aron makahimo og mga trabaho makatabang sa atong zero billing sa ospital ug usab aron mahalin niya maalign ang mga programa og proyekto sa usa ka sa probinsya kumusta na asa na ba padulong ang atong paglibot sa unsi ka mga LGUs? Uh, ah, nahuman na ah. ta, o uh, ah, ang last nga munisipyo nga atong nagtuan, mao ang ta ah, ang atong ah, ah, himuon sa kada munisipyo sa ilang gipresent nga mga uh, ah, eco agri ecotourism development. So after ana ah, ah, gitrabaho karon sa atong ah, provincial engineering office og adunao sab kitay lima ka architect nga naguban kuyog ang ah, kuyog ang uh, municipal engineer para sa mga design nga uh, mahimong mong uh, applicable gyud sa ilhang mga gi-present. Oga uh, aptera sugda na sugdan nato ang implementation. Mm -hmm. So target nato nga hopefully this year uh, by month of uh, September uh, ma na to sa public mo natong gi-target sipy Magbutang git og target date para natay timeline sa ato ang gipangandoy uh, nga uh, agri eco tourism development. Okay, so pila ba ang pundo nga gigahin sa imong administrasyon karon para ana ng uh, proyekto? Uh, ang budget ana uh, nagkantidad og uh, 200 million pesos uh, ato ana siyang loan sa probinsya nga gi-approve sa atong vice governor og sa ato ang uh, 14 ka anapulo ka board members o sa ato ang uh, opat upat ka mga ex officio. Mm, I see. O di pa lang dogay uh, nakahigayon kung pangutana sa atong uh, honorable vice governor ang 200 million magod murag gamay na para sa programa ni ana. Ako siyang ipangutana kung willing ba sila nga mo approve once mo hangyo na pud ka og dugang. Ah uh, mao na siyang ato sang tan-aon ang uh, atong implementation. So kanang 200 million uh, gisiguro yun na nako nga uh, mabudget na para sa napulo uh, 11 nga uh, LGU, Then kung unsay kulang siguro di mo kama pero importante nga maka-implement sa taog makita na to kung unsay maayong result sa ato ang uh, investment nga gihimo karon nga uh, mao kini uh, agri ecotourism para sa atong probinsya sa Davao del Norte. Okay, salamat yan, Agob. Gob nag nagsunod mangguni sila sa atong programa kanang nasa bukid nga bahin sa New Bohol. Nag-text sila pangutana daw ni Gobe ang iyang gisaad nga mutabang siya labot sa aning update lang. Mutabang siya og pagpahigayon nga makasuhan update sa tubitang investment scam, Gob. Ah uh, Ang investment scam, Uh, naanaman diri sa atong provincial jail si uh, Paul auditor kita na kamot yun nga human nga nadakpan siya dito sa Manila nga na-request nato nga mapadala siya diri mabalhin siya din sa atong provincial jail uh, sa katuyuan nga iyahang matubag ang tanang uh, na biktima sa investment scam atong region O uh, si Rico Garcia mao pa uh, karong panahon na padayon nga at large og uh, ako ni sulti sa inyo ha, nga gimo anak akong isyu karon sa mga mga interesadong tao nga gusto sab nga mudagan sa politika pagka governor karong umaabot nga 2022 uh, kay tungod kay di maginatumalikayan nga ay daghang interesado kana may wala nang kumasayri o kinsa na sila. Pero nigawas na karon nga ang uh, katodaw kato daw nga investment scam, mao daw naggasto na mo sa ako ang pagdagan o kang uh, Congressman Pantalyon Diaz Alvarez o kang Mayor Alan Rillon, ako ipahibalo sa publiko, wala gigoy na dawat na kwarta gikan sa investment o ang tanan akong gigasto na anak na, na kaya na ko ipakita ang tanan kung asa nako gikan ang akong kwarta kung asa sab ang gikan ang kwarta ni Congressman Pantalyon Diaz Alvarez ug ni Mayor Alan Rillon. Ah, uh, ako na lang nang gi-advance karon kay siguro wala na yung laing makitang isyo. So, nag na pod para madaot lang ta sa katawan. Busa, uh, gipay gipaybalawan ako nga ako naning kamot si Congressman Pantalyon Diaz Alvarez, si Mayor Alan Rillon. Naning kamot mi nga madakpan ning mga tawhana o gani wala tay undang sa pagpatawag uh, sa atong kapulisan, sa NBI, sa CIDG, sa ato ang uh, fiskal, fiscal, sa court para nga madakpan ning mga tawhana. O g, uh, wala pud ta ni undang sa pag sa tanang biktima nga magpailang mo sa inyong mga complain kay ato ginang kamutan nga mabalik ang inyohang mga gi Uh, gipiin atong mga naglead sa investment scam. O uh, gani da disturbo na ko og maayo ni pero di bali kay kung mga mahan daw ta uh, kinanglan nga ang problema sa atong anak uh, dili gyud pwede nato nga baliwalaon Okay, salamat nga ng mga update go. Actually, ang iyang text 0967-406 di na lang tiwason. O ginaot, nakahatag, nag-update ka nimo nga nag-text sa ato ha. Sa ako nang kagani kaganina, daghan sa atong mga kauban sa quad media ang ani alang yod miduyog alang sa panaghisgot, alang sa kalambuan, o alang sa inyong mga pangutana nga gusto ninyong ipaabot sa atong halangdong gobernador. Malipay ming among abihabihon ang pinaka-premierong pangutana, o lady first, kesegaran ani dini nato atau giatagan giat uh, prioridad oh, bapa imuna oh, uh, okay atau dapiton si uh, Ma'am mam Ruth Palo alang sa iyang pangutana palihog May hapon gov uh, Ruth Palo ng Midlander Daily Mirror sir I'd like to ask uh, because uh, there are reported series of apprehensions ng illegal um, drug Um, personalities in Davao del Norte. May we know if you have a directives ato ang mga kapulisan with this regards because um, mostly makita nato sa report sa PRO na sa Panabo na sa Tagum City Governor even sa Santo Tomas. Uh, yes ma'am Kaya, uh, usa man na sa pinakadakong problema usab sa atoa dinhi sa probinsya ang uh, drugs no. So ako personal nga nagpatawag kang uh, police colonel uh, Rani Hachuela, ang atong uh, bagong provincial director nga mahimo nga 24/7 ang uh, campaign para madakpan ato ang mga mga constituents nga nagnegosyo pa hantot karon sa droga kay gisuportahan una-una gisuportahan nato ang programa sa atong mahal nga presidente Rodrigo Roa Duterte. Ikadua, sakit kayo nga ang mga bata nga gani uh, isa pa katuig na himong biktima aning uh, drugs tungod kay kaning nahubog na sa droga, nagamit sa droga, wa na laing uh, gipaadtuan ang uh, kanina mga inosinting bata kutob sa makita walay gipili o uh, nahitabo ni before atong uh, election sa 2019 nga adunay usa ka bata diha sa Apokon nga gisulod ang ilang panimalay nga girip ang maong bata nga gipatay pagyud so mo nang gusto nato nga undangon yun, ni ah eh. uh, og uh, gipakusgan sa atong kapulisan karon nga madakpan ni tanan ang uh, nagabaligya nini ug eh. dili lang nagabaligya kung kinsa gyud ang ilang mga amo so mao ginatong kampanya para maundang ni asagikan ilang source kinsay ilang mga amo mao gay atong gipa-target karon nga madakpan ning tanan para maundang ning uh, illegal drugs nga activity sa atong probinsya. Okay, follow up governor. ku uh, kung meron tayong manakikita na Uh, lab, drug laboratories. Second one, Governor, because ang PEDEA 11 is asking the Mayor of Tagum City, Mayor Relyon, to close down one of the inns, yung Yolans, Yolans Inn, yata yung Gov. I don't know kung what's your take on this. Um, they're requesting for the closure because na ay mga series of drug operation nga naas sa inahitabo. Governor. Uh, wala pa na abot sa kuha ah. ang maong uh, request o information pero kung naaman na uh, karon akong tawagan si Mayor Alan Rillion para pod nga ato masuportahan o i-validate na to ang uh, about anang maong report. Thank you, Gov. Second, uh, Governor, last na lang ito, Sir Noy. Um, although there are no reported um, illegal uh, wetting operations in Davao region, sir, but there are reported rampant illegal, uh, legal gambling operations within uh, Davao del Norte. What's your directives atong PNP? Unsang klaseng illegal gambling? Uh, like sa Panabo mayroong may mga um, last 2 kadang mga uh, ang illegal gambling diri sa tua ah. gi padakop nina tanan oh i think wala na ni sila nag excess karon before siguro in my 2 uh, months pa lang sa paglingkod uh, ako mismo nagasulti kay uh direkto provincial director ani uh, police colonel Rani Atsuela, nya dakponing atong mga illegal gambling sama sa lasto, tungod kay at wala ni nagabayad una-una wala gabayad o uh, taxation sa tuang uh, sa mga munisipyo so kinanglan nga legal ang uh, negosyo tanan nga atong i-practice din niya sa tuwa sa probinsya oga uh, aduna may nag-operate og steel nga nagabayad sila so mao nang gikinanglan nga maundang ning lasto kay unfair sa situation sa nagabayad o uh, nagakuha o business permit. Thank you, Gov. Okay, thank you, uh, Ma'am Rose. Uh, Ms. Ch Palekte. Uh, Gov, good afternoon. Um, ako ang question ko is all about COVID-19. Unsa ang measures na take nato diri sa Davao del Norte and at the same time na atay problema karon sa shipment sa ato mga saging which we know na ang Davao del Norte is mao siya ang source sa ato mga saging. Unsa ang nat, unsa ang tabang nagihatag sa at, sa ato government ani Gov? In COVID? Yes po. Uh, about sa in COVID virus. Uh, ang ato ang in COVID virus karon na aduna na duha nga nabalita nga positive. So, so far, negative man ang result after the lab test nga gi forward sa Australia. So, ang ato ang uh, export sa saging, uh, sa pagkakaron, basta kaya lang natong i-probe nga dire dili ta-affected nga area, o uh, so far, ang ato ang uh, kanimanggong banana industry, dili manggod ni siya ingon nga maoy na mahimong pwede nga mahimong karer sa Encovi virus. Kay ang Encovi virus, basi sa uh, akong uh, nasiman, seminaran, gikan kay uh, DOH uh, Secretary, uh, Secretary Duki, nga ang Encovi is sama sa Osaka flow. Nga mo transfer lang kini kung uh, ikaw ma maabutan sa iyang laway. Uh, example, sa pag sneezing niya or sa cup. Pero pag-distance ka, dili siya airborne nga sakit. So, siguro sa first time nga uh, nahitabo ning, uh, nabalita ning in COVID, napiktado ang ato ang uh, sa pag-export sa banana industry, pero so far karon murag na-regulate na. Okay, go follow up. Um, Duna na ba yung mga banana growers na ni commit to plant sorghum sa karon since ato ang gi promote ang sorghum karon aduna na ba ni shift ana sa ilang mga kanog pila na kuno datos go no? Yes na na uh, so far gani murag ma short pata sa ato ang similya kay ang ato ang similya uh, nagangyo si Secretary Pinyol nga hatagan pud niya ang uban province so ang target nato nga makover nga matamnan is dako kayo karon nakulang so ang atong himuon nga ato ning ilunching then itanom na to ni para makita nato to og unsay result then pag tanaw na to nga makita pwede man ta nga mo direct purchase dito sa uh, Scott Seeds sa LA para nga masuportahan nato to tong wala nakatanom nga mga nadaot na nga mga banana farm. So, ang importante lang nga, kani nga, good for 400 uh, hectares nga pwede nato matanom karon nga similya kay mao ni ang available nato. So, ato ning matanom para ato makita kung maayong result. So, uh, magsikan planning ta para aning uh, sorghum um, with uh, sa ang panlalawigan. Last question from my answer. Um, ang kaning 200 mo ni atong pilot area, sir. 200 hectares lang sa, so far. Yes, mo atong pilot kaning 400 hectares. 200 na, hectares, 400. sir. Ah, 400. 400. Ah, 400. Asan Asa ni dapit gani, sir? Ah, uh, i-cover na to ni sa Asuncion. Ah, uh, Talaingod, Kapalong, Nyo and sa part sa Santo Tomas. Thank you. Okay, salamat uh, uh, Miss Che. Ah, uh, alam sa uh, Miss Rose Bernales. Okay, no. uh, Good uh, uh, okay uh, natin si ate. Paunahin okay, natin si ate. ate. Uh, uh. uh, siyang ato ang media for all season. Miss Aurora Lozada. Dagang kayong salamat, Noy, Ibaing hapon, Kuya Gov, og sa mga kaubanan, og sa mga nagalantaw, ug nagapaminaw karon. Gov, ang akong pangutana is about the ASF, African Swine fever diin sa pagkakaroon isa pod ni ang kabalaka sa mga katauhan. kung unsa ba ang lakang karon no, sa atong provincial government ang pag-control sa pag-abot diri sa mga produktong baboy unsa ba ang mga lakang ana na abay control o limitation uh, about sa ASF nato, to uh, magpasalamat ta kanunay sa kahitasan sa atong labaw nga makagagahom nga Uh, still, steel ang probinsya sa Davao del Norte is uh naa sa green. Pasabot nga dilita affected sa ASF. Uh, tungod usab kana sa atong kampanya, hugot nga kampanya sa pagbutang nato og mga uh quarantine checkpoint sa tanan natong entrance sa dinhi sa probinsya. So karon aduna tay 28 ka gate nga mag-inspection gayud sa Uh, mga livestock nga musulod o karni nga musulod din sa atong probinsya. O apil na ang mga mga dilata, mga canned goods atong gina inspection kung aduna ba ni siya ay uh, legitimate nga documents nga pwede na itong uh, on din sa atong probinsya. Wala man tayong nag-ingon uh, nga atong uh, gilockdown ang uh, probinsya para makontrol na ito ang ISF, kundili gisiguro lang nato nga ang tanan nga uh, pork products nga muagi sa ato ang uh, probinsya o ibaligya sa atong mga malls nga kani aduna gid siyay uh, legitimate nga documents nga ang maong produkto is safety uh, para sa ASF og uh, 24/7 ang ato ang uh, pagmonitor nini, ang ato mga checkpoint og aduna pasalamat usab ta sa Department of uh, Agriculture nga nagbutang usab sila og uh, mga personahi nga nagtabang sa pagbantay sa atong mga checkpoint labi na diri sa Jefil Laurel Panabo and also sab, salamat usab ako nga ang atong tanan nga mga local chief executive ang atong mga mayors uh, nag-augment usab sila og uh, mga personnel para nga makadugang sa pagbantay o uh, masustain nato ang 24/7 nga uh, pagbantay sa atong mga tanang entrance din sa probinsya para dilikta maigo sa ASF. So, og usab ang kampanya nato sa tanang barangay nga gihimo nato nga wala nato gi allowed ang uh, tanan nga mga backyard racer sa uh, mga swine backyard racer nga mupakaon sila pinagi sa swill feeding o kaning paggamit sa mga lamaw So gibawala na to sila nga dili magamit sa lamaw kay diha nagagikan ang uh, virus. So ato silang gi-encourage nga ang ilang gamiton mao ang pag, uh, pagpakaon sa tahop, tangkong og sa feeds. o ato ning gi-disseminate sa atong tanan nga barangay officials, pinagi sa atong mga mayors hangtod sa uh, vice mayor, councilors og uh, sa mga barangay captains na ako'y dogang concern sa imong opening statement Gov, imo gitong naingon nga bago pa lang gyud nimo na visit no ang napulog usa ka mga LGUs o gini kabahin sa agri ecotourism no nga kalihukan unsa bay nakita nimo Gov, og unsa bagyo gyud ang, ang naguna nga mga LGU nga pwede gyud nato makita puhon nga dugo kon gyud kumoy tag tourism nga unsa sila nga klase nung, uh, sa turismo sa atong tourism activity din sa probinsya aduna siya ay, uh, nagkalahi -lahi nga presentation uh, in fact ang, atuang ato ang Samal Island is uh, klaro namang yun na ato namang nahibalaan nga usa siya ka tourist destination apan wala lang kayo musikat kay siguro kulang ang mga activity o kulang ang uh, uh, promotion nato sa maong Island og uh, aduna pa siguroy eh, kakulangon sa mga support nga gikinahanglan para ma-develop ang atong Samal Island. So sa among pagtuyok, nakita na mo nga dili lang ang white beaches potential ang uh, Samal Island. Nakita na mo nga aduna siya mga inland nga pwede na to i-develop para nga mas maka-encourage pa sa atong local tourists o sa foreign tourists. Usab ang atong mga munisipyo Nag-a-present sila og uh, unique ng mga tourist uh, site sama sa New Corilla aduna siya mga beautiful cave o uh, waterfalls and aduna siya siya uh, gitawag aning nga 360 degrees makita ang Tibok province og ang other province then pagabot usab sa Asuncion kung unsay makita nato pwede na tong makita sa buhol ang uh, lobo River pwede sab na to makita sa Bohol. O ang uh, pwede na to makita sa Asunsyon. Ang maong activity. Pwede na to himuon. O uh, ang uh, sa Kapalong aduna sab siya uh, guapo kayo ng uh, waterfalls and uh, keep aduna pud siya Budik. Then ang talaingot disem aduna siya waterfalls aduna pud siya Budik. O dito na to na kita nga pwede applicable siya sa agritourism. Tungod kay gisaka na to ang uh, Oraya Mountain o dito nakita na to ang produkto sa litos, cabbage, uh, radish, nakita na to dito nga pinagi sa association sa mga IP at manubo nga nagpuyo sa Oraya dako na ang ilang farm nga ilang nahimo. So og uh, gisuportan po pod kini sa Dana Foundation o kita sa probinsya, nihatag po tag-support ka ron. Nga mas mudako o uh, mulambo ang ilahang agri agritourism farm nga gihimo nila dito sa pinakataas nga bukid sa Oraya. Usab ang San Isidro, uh, nagkalain-lain nga gwapo nga mga cave o waterfalls. Then uh, ang Tagum City, ang uh, Carmen, ang uh, Panabo City. Sa among pagtuyok dito namo nakita, nga pwede ta mo og uh, tour no nga makita na to nga ma guapo kayo ang atong river og ang atong dagat nga kini uh, aduna pay mga guapo nga corals nga mapakita og aduna pay mangrove nga potential kayo para maka encourage nga maka invite sa atong mga local tourists o sa atong foreign tourists Last concern update lang gov sa tulay to connect Samal. Thank you. Sa ah, tulay Samal Bridge. Ang Samal Bridge na to karon pinaagi sa Regional Development Council and sa NIDA sa pagpaningkamot sa ato ang usab sa ato ang uh, uh, buhutan niya uh, secretary sa DBM secretary uh, Windel uh, Avisado og uh, sa tanang RDC member o sa pag uh, paningkamot og suporta ni Mayor Inday Sara sa Davao City o labi na ang paghatag og uh, pundo sa atong mahal nga presidente Rodrigo Roa Duterte ah uh, amo nang nasabutan karon nga ang tulay pinagi sa Department of Public Works and Highways nga Maghimota ta o groundbreaking karong umaabot July 1. And hopefully, ma madayo na, na ang groundbreaking sa maong tulay para mapakita na sa katawan nga dili lang ni istorya sama sa naitabo sa mga nilabayang panahon. So, na ang atong uh, gipurpose nga naning kamot ta nga makagroundbreaking ta sa July 1 o uh, ko nga madayo ni pinagi sa nang suporta sa RDC member o Regional Development Council member ug usab sa ato ang uh, butang uh, secretary Wendy Labisado Department of Public Works and Highways, Department of Environment and Natural Resources and sa hugot nga suporta sa ato ang uh, mayor sa Davao City nga anak sa atong mahal nga presidente mayor uh, Inday Sara og uh, kita dinhi sa province og uh, si mayor Aldavidoy gipakita gyud nga Uh, maogid ang atong uh, gihatag og priority nga malunching kining maong tulay o mahitabo na gyud nga aduna nay uh, tulay ang uh, Davao to Samal Island Okay follow salamat up na... Okay okay uh, pretty follow up sir Oh sige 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 Ma Ma Roth. Sir um governor um I don't know kung na-plan siya na tong writ of kalikasan petition nga uh, gi-apply one of the families sa Samal uh, katong rake kalikasan, di na lang natuto, kwan, di na lang natuto, pansinon Kaya nga naman, uh, walay substance ang ilahang uh, reklamo. Meaning, uh, walay, uh, walay kalikasan, walay uh, uh, corals o nature nga na daot, pinagi sa maong tulay, subusa, uh, ampaw ang ilahang uh, reklamo, o uh, usab, wala pa man sa korte ang maong uh, reklamo. Yon. Uh, busa uh, ipadayon nato ang kining uh, kining uh, ato ang project kay kung sa kumpa, long overdue na ni. Daghan na nangagi ani nga uh, governor sa Davao del Norte o uh, karon pasalamat ang uh, tungod ni sa atong uh, pinalanggang presidente nga uh, buutan kaayo. Presidente Rodrigo Roa Duterte, nga gigahinan gyud niya og budget nga matuman kining ma-realize kining maong tulay from Davao City to Samal. Busa kita gihatag uh, hatag na to ang atong full support dinhi sa probinsya sa pagkampanya nga madayon gyud ning maong uh, tulay. Kay ang atong interest dili sa atong kaugalingon kun dili ang atong interest para sa katawhan nga nanginahanglan gayud nga mahatagan og tulay ang Davao to Samal Island. Okay, selamat kayo anak ko. Buka nanti ng Anjulaiwan? ang July 1. Okay, madugang po ni karon ginaluto nga tourism package ni Kuya Gob kanang from highlands uh, to island. Pero namang go'y lowlands, flat. Pwedeng atong ka itong isalot. From highlands to lowlands to island. Okay. Uh, oh, na lang. O oh, nindot kayo na yun. highland to island. Ayan. Highlands to island. Uh, Miss Rose, paliho. Yes, uh, go, Good afternoon. Rose Bernales of Sunshine Radio. Nindot ang mga kalambuan sa Davao del Norte nga plano under your administration, Gov. Og uh, pasalamat miyana. Kainanag yung Samal Bridge nyo, July 1. With this, Gov, uh, siyempre, ka kaibat sa kalambuan ang kalinaw. Update lang ko sa insurgency problem sa Davao del Norte. Tananabang uh, 11 municipalities, tag-declare nag-persona ng grata, and then ang ato ang uh, EO70 ELCAC. Uh, kumusta na uh, sa natakaroon sa ato ang kampanya ni Ana sa Davao del Norte, langgo. Uh, about sa Executive Order 70 sa atong mahal nga Presidente uh, Rodrigo Roa Duterte ang ending of local communist armed conflict. Uh, Dini uh, sa probinsya, hugtano nato sa ato ang uh, Provincial Peace and Order Council. Usab sa atong pag-joint o pag-support sa Regional Peace and Order Council o or RPOC nga atog yung mapatuman ang kahapsay o kalinaw din sa probinsya. So ang atong tanang mayors nag-declare na sa persona ng grata. Then atong gitutukan nga sa paghatag na tog solusyon sa insurgency, kauban din na o kabahin ang paghatag og uh, good services sa ato mga kaigsuunan nga least fortunate nga dugay nang na pasagdan. So kung wala man goy kaayuhan nga imong ihatag sa katawan o uh, dili na to masulbad ang ilahang kalisod meaning uh, walay tao nga mutuo sa atong kampanya uh, para sa peace and order. Kay nga man, mintras nga adunay tao nga gutom ana ang criminality. oga uh, kung ang tanang tao magmalipayon, kana maliser na to ang criminality busa uh, ang atong gihimu karon gi-deliver na to ang tanang mga basic needs nga panginahanglan sa atong mga kaisunan. kuyog ang ato ang uh, tanang elected officials sa Davao del Norte ang ato ang uh, vice mayor and uh, board, tanang board members ang ato ang duha ka congressman congressman Pantalion Diaz Alvarez sa District 1 congressman Alan Duhali sa District 2 ang atong tanang mayors, nagkahiusa ta, nga wala na'y kanya-kanya sa paghatod sa serbisyo. Ado na panaghiusa, ang atong 11 ka mga mayors, vice mayors, and ang atong mga counselors. O gani, niabot na takaroon sa barangay level, nga adunay framework sa peace and order ang atong tanang barangay captains. Ato na nang gihimo karon para nga masigurado na to, nga masustain na to ang ato ang uh, kahapsay o kalinaw din sa probinsya. O uh, pahibalo sab nako, nga hugtanon usab ang mga serbisyo sa atong uh, kapulisan o labi sa atong kasundaluhan. Nga anaagyod ang ilang presensya o dili ilang gera ang atong uh, gihatagag priority karon kundi ang paghatod sa social services sa tanang Jidas Barangay. Mao na atong gihimo o uh, basi sa report karon sa 10th Infantry Division nga ang probinsya sa Davao del Norte ana-ana sa 2% ang present sa NPE. So pasabot nga gamay na lang ni o uh, nasabta na nila kung unsa ang atong katuyuan nga sila na ay nakasentro sa atong tanang mga programa. So meaning go matawag na nato nga almost zero oh, insurgency yes. or cleared na ang Dabao Cleared del Norte? na ang Davao del Norte. 2% na lang tugon, 2%. Ko, no? 2%. So, lato na ko nga, dili ko mag-una o declare, kundi uh, gusto na ko nga ang uh, EEP o PNP, maoy mo declare para sa atong probinsya nga cleared na ni sa uh, insurgency. 2% of MPA 2%. presence? Yes. Uh, pwede asa nga mga lugar, Dok? May uh, talaingod na lang ang adonay sites nga makita karon o adonay uh, spot sa San Isidro and Nyo Corilla. Sukanan so, na lang. Okay, salamat no. Okay, thank you Ms. Rose. Alang kang sir, palihog sir kay uh, yes. medyo ang uh, oh. atong oras ro ba? Ah uh, short uh, ang at the kanja po sa DXOW Davao. Ah uh, go magtatanong lang po ako dun tungkol sa yung mga nag-surrender na, anong benefits ang nakuha sa government dito sa Davao del Norte at uh, anong pangangalaga ang ginagawa ngayon ng inyong gobyerno? Uh, about sa katong mga nagsurrenders, uh, sa time nga pag-surrender nila, automatic, nakadawat sila 10,000 pesos. Gikan din sa probinsya sa Davao del Norte o isa kasakong uh, bugas. Then, after i-process sila, i, uh, ang ilahang uh, profile, gina-process sa ato ang uh, provincial uh, social welfare and development uh, office with the department of interior and local government din sa probinsya para nga majapik sila og uh, madawat nila ang cash assistance from national gikan sa itong mal nga presidente og sa office of the president sa opap nga madawat nila ang kantidad nga 6 total 65,000 pesos then kung aduna sila ay uh, armas nga gi nila pag surrender uh, aduna sab kini bayad depende sa uh, amount nga corresponding sa maong uh, armas nga ilang gi-surrender. Then ang atong gihimo para masustain ang ilang pag-surrender og dili na gyud sila mo balik pa uh, dito sa pika's uh, ang atong gihimo ato silang gi-guide nga makatrabaho sila sa mga contractors sa mga projects karon nga anaas sa congressional office o sa probinsya. Ato silang ginadala dito, gi-guide sila sa Uh, PSWDO o sa ato ang DILJ para makatrabaho sila. Usab ang atong uh, legal, mitabang gayod, nga para po sa ilang mga kaso. So, gitabangan sila para nga mas maklear sila o uh, uh, tuluyan nga makapuyo sila sa nga tinud anay nga adunay, kahapsay o kalinaw. O, hantod karon ron, ginasustin ilang ilang panginanglan. O, ang uban, katong qualified na nga makapuyo, ana sila nagpuyo karon sa atong Freedom Residences. O gani atong uh, Sabado gibisitahan nato sila didto o uh, gahatagan sa ilahang uh, murag na short sila sa ilang budget atong gihatagan o tagtunga sa sako nga bugas kada pamilya o dilata o gipadala na tubig tubig nga mainom o sa ilahang mga domestic nga panginahanglanon nga tubig so busa uh, gipakita nato nga ang atong kampanya dili lang sa ilang pagsurinder, kundi dili atong gihimo nga masustain na to ang ilahang panginabuhi. Okay, thank you. in addition to Dana, last two weeks ago, uh, si Ma'am Jean ang may representing gov kasi gov gipatawag sa kauluhan, gi loans, o naggroundbreaking nag-groundbreaking taalang sa halfway house. Bisan tuod og ang mga surrender gikan sa Davao del Norte gamay lang kay ang gikan sa bang probinsya ana man kang gob mo surrender ngano man na gob ah uh, siguro nakita nila nga kung uh, dito sila sa ilang nga uh, gilihukan nga probinsya dito sila mo surrender murag dili sila safety kay naa dito ang mga nakaila sa ilah, o naka-identify sila so mo nang gipili nila dire kay nituo sila nga safety sila sa ilang pag surrender dinhi eh. o gawas ana aduna na pay instant tabang dayon nga ginahatag sa ila o uh, sustainable nga tabang o livelihood projects o pang, uh, nga atong gigahin para sa ila. Okay, so salamat kayo sa maong paghago o na pa sila gwardiya, taga 60 IB. Uh, do sila. Okay. Atong okay. silang gihatagan sa full protection. Okay, salamat. Eh, dili ta gustong uh, uh mausab pa kung unsa man tong mga naitabo sa kaniyad to. Okay, Miss Che. Uh, Gov, uh, on a separate issue, Gov, ang ato ang ginahisgutan yun sa una pa. Kumusta ang ato ang um, pag-try gov na makuha ang ato ang mga kaigsunang IP dito sa Haran? Since niingon naman sila na dili na daw sila gusto og second round of talks with you and masking kay kay kay, kay Vice Mayor Baste, unsa imong take anak gov? Ag Giagi na to karon sa legal bis. Ang business nato is is nasa legal. So, padayon na kampanya karon og pagforms nga unsaw on na to pag o uh, atong ginahimo nga bis example nga ang paghatod og tabang sa ilang mga kaigsoonan dito sa barangay labi na gyud sa talaingod nga ang gobyerno is gihatag na ang tanang pabor para sa ilaha para kung uh, kani ilaha maning mabalitaan so isa pud kini nga uh, makahatag og inganyo sa ilaha nga muuli na sila sa talaingod para ilahang uh, Ipa, iparming ang ilahang mga yuta nga ancestral domain nga sukwahi sa gihimo karon sa haran nga ang mga tao nga ilang gidala diha ilang gidisplace sa ilahang tinuod nga pinoy anan unya pag-abot din ha igo lang nila gidol out gipakaon o unsa unya ang serbisyo para ba dili dili gyud insakto sa ilang panginahanglan kaya ang uh, ilang pagkaon kulang-kulang ang pagkaon nila sa buntag sa udto sa hapon usay na isak adlaw isak adlaw lang sila makakaon ang ilang pagtulog init kayo saba kayo nangasakit na ang mga bata kulang sa uh, medisina busa lahi gyud kung anaa sila sa ilang barangay og atimanon sila sa atong mga barangay health workers at manon sila sa atong kapitan, hatagan sila og simi, ato silang hatagag similya nga makatanom sila sa ilang sariling mga yuta og mo-income sila. Dili lang didto nga igo lang sila ginapakaon kung unsay ihatag sila, ila, mapugos sila kay wala naman sila'y mahimo og wala sila income. So, mo nang atong gikampanya karon nga ipakita na nato ang ato ang uh, God governance o God uh, services nga atong gideliver sa mga barangay, especially na sa Talaingod o uh, Kapalong, para mahimong example nga ang ato mga kaigsoon ng IPs uh, mobiya na diya sa haran. Kaya kung makita nila ang dakong diferensya uh, sa paghatag o tabang o support, uh, kana sila, kusa na sila nga mobulunter nga muuli sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga barangay o mga sityo. Thank you, Gov. Gov, uh, when we say legal action, nag-file mo o kaso? Ah, uh, Kana ako panang nang uh, giplastar. So kung uh, aduna tay bisis, no? Uh, nga possible pwede ta mo pa kaso again sa nagdumala sa Why not? Nga dili na to himuon. Pero kung tan na to nga wala pud tay uh, igong bisis, so dili na to dili na to na ipadayon kay maulawan niya ta. Ako di ko gusto nga maulawan ta. Pero kung adunay uh, potential nga nakita na to nga paglapas nila sa tawhanong katungod sa ilang pag-shelter anang uh, pag uh ng atong mga igsuong lumad nga ilang gidala diha para sa ilang sariling uh, uh, purpose no dili mana purpose para nga matabangan ang mga IPs nga naa kundi para mana sa ilang sariling activity ilang sariling uh, uh, purpose so kung makita nato ni nga aduna tay strong evidence against them so ipail na ko ang kaso

Uh, ako dili lang sa ko mo mo, mo tubag ana nga unsa tungod kay uh, ang airport sa Madawm is apil na sa atong presentation nga qualified siya Oga super uh, so far, na approve pud siya sa JICA nga pwede siyang uh, mabutang base location for uh, additional airport pero kanang tanan uh, dagang daghang pag-agian nga proseso kay dili ilamang ang madaom ang uh, kung dili na apoy part sa Davao City, aduna na apoy part sa Davao del Sur, busa, magulat ta, og, uh, siguro keep on praying ta, nga hopefully, basi diri mabutang sa tuwa sa Tagum City. Uh, one last, am um, naabay mga nag... nag uh, Naabay mga nagduol sa mga gov nga they're gonna putting up mga malls or any or condominiums or any infrastructure projects uh, about sa mga business sector uh, ado na nay daga nagduol sa atong mga mayors uh, mayors maguna sila mo nga mosulod sila mo develop so, so so far sa Panabo uh, katong Robinsons uh, nagduol na kay Mayor Arilampagos uh, mo na then uh, si, si uh, ang uh, Camelia nag uh, so, nagtukod na subsidy sa Carmen o sa dinhi sa Magatos ano ah, sa Misaoy nyo boundary sa La Pilipina nagtatukod uh, ni anhi tao dire nga uh, magdevelop sila og dugang pang mga area para for Camilla dinhi sa Del Norte so ang iho plantation di ay nag na pod sila og uh, sa ilang uh, pagbuild sa township development so uh, kanang tanan pag mahumana, Uh, sigurado ta nga aduna nay daghan nga katrabawan ang atong mga kaigsuonan sa Davao del Norte gawa sa atong gi-develop pod karon nga makahatag tagdugang pagyung support para sa pagunlad sa atong ekonomiya sa Davao del Norte. Okay, salamat kayo Ma'am Ruth o uh, salamat kayo mga kaubanan sa ato ng kaingon. Dili na ito buo mahimo nga o sa kauras ng atong kapihan sa Davnor. O nalipay kami nga sulod sa pipila kami na ito, 30, 40 minutos. Oga, uh, nakahatod kita sa angay ninyong masairan kay kami hugot na gatuo nga uh, ang kay sa Kalambuan katungod ng masairan sa tanang nagpuyo sa Davao del Norte. Alang sa paniklop nga mensahe ni Gob, palihog ipaabot? Ah, uh, alang sa tanang katawan sa Davao del Norte, sa tanang elected officials, sa tanang uh, department heads, ah, uh, media practitioner, uh, kanatong tanan sa katawan, ah, uh, ako kanunay lang nga naghangyo ka kaninyo nga hatagan ninyo og uh, suporta og dakong pagtagad ang atong pagpaningkamot karon alang sa kalambuan sa kada barangay sa kada munisipyo og sa tibuok probinsya sa Davao del Norte wako koy laing gipangandoy kundi para lang mahatag ang tinud anay nga kausaban og kalambuan sa atong probinsya Dagang salamat Governor -wife. og sa makausa pa, buot kaming mapasalamaton kaninyo nga ang atong kapihan sa Davnor nagmalampuson tungod sa hugtanong suporta sa Provincial Governor's Office through Kuya Gob. Ang ato ang Provincial Administrator's Office through Ma'am Jean, ang tanang department heads. Unya, ang ato ang siyempre, ang partner sa ehekutibo, ang Legislative Department through Vice Gob uh, Ray Oy o mga board members. Ug salamat usab sa tanang department heads. Ug siyempre ang atong partner PIA with PIO, I'm sorry, PICMO, Provincial Information Communication Knowledge uh, through Sir Dr. Mervyn Suwaibagyo. Huwag kao ba mga media kami, mapasalamaton kayo sa pa, mayong hapon, Davao del Norte.